Mayo 9, tuwing 2022, magpapili ako pagkamayor sa ating lungsod sa Loon. Unsa man ang mga tinguha ang pangandoy ni Lalan Panuso kung ako ang bulikan sa kapalaran. Akong ihanay kaninyo ang among giumol na plataporma di gobyerno. Una, magsugod kita sa social services. Kay dinhi importante kaayo ang pagserbisyo sa atong mga katawhan. Ang importante mao unahon nato ang mga kaayuhan alang sa mga senior citizens. Ubos sa programa sa senior citizens, ang atong gobyerno muhatag og regular budget para sa mga senior citizens. Aduna kitay programa una, muhatag kita og libre nga medical or laboratory check-up sa tanang senior citizens kaduha sa matag tuig. Muhatag kita og libre nga birthday cake og cash nga 1,000. Muhatag kita og libre nga vital signs monitoring kada semana. Muhimo kitag programa ng atong mga senior citizens, ato silang itur sa mga nindot nga talan-awon sa atong lalawigan sa Bohol. Aron nga ang atong mga senior citizens mubati og kalipay nga sila di ay pinangga sa atong kagamhanan. Muhatag kita og mortuary assistance kay ang tao padung mangyud sa kamatayon. So maay na lang nga aduna kitay mortuary assistance nga mo kantidad og dili mo minus sa 5,000 pesos. Unya palit kita og ambulansya nga eksklusibo lang nga gamit para sa atong mga senior citizens. Kay nahibaw kita ang atong mga katigwangan, dali rang magkasakit-sakit. Busa, kinahanglan doon na sila'y ambulance na exclusive lamang alang kanila. Unya, lain pa mga igsoon, kung ako ang mahimong palaran ug ang akong mga kauban, nagpirmahay kami og kasabutan nga ibalik na mo ang kabahin sa among sweldo, ibalik na mo ngadto sa katawhan, specifically alang sa atong mga senior citizens. Mao kini ang among saad, 30,000 nga sweldo sa mayor voluntaryo, ibalik kini nga ibutang sa trust fund. Ang vice mayor 20,000 matagbuan, ang mga konsehales tag 12,500 matagbuan. Kung ato kining sumadahon, adunay 150,000 kada buwan, ibutang nato og trust fund, imo na tong PTCAS assistance sa mga senior citizens. Kay dili ko buot nga atong mga senior citizens moadto sa radyo unya magpakilimos sa kahanginan. Dili ako mutugot ni ana mga igsuon kay nganong magpakilimos man ang atong katawhan kung naay mga opisyalis na tinuod naglantaw sa kaayuhan sa atong katagiluson. Unya tugbangan nato ang senior citizens, hatagan nato sila og free nga super lugaw feeding kaduha matag semana. Unya ang tugbang ni ana mao ang atong kabataan, kay ang kabataan mao gayud ang tinuod nga paglaom sa atong nasod. Sila mo'y sumpay sa atong mga damgo ug damgo sa atong katigwangan. Busa ato silang hatagan o programa nga malungtaron nga makahatag nila og kalig-on ug maayong panglawas. Una, hatagan nato og dietary feeding ang mga estudyante gikan grade 1 hangtod grade 10 katulo matag semana. Hatagan nato sila og libre nga duha ka school uniforms sa matag tuig. Ug hatagan nato sila libre nga school supplies, bag, notebook, lapis, ballpen ug uban pa. Kay ngano mao kana ang gikinahanglan sa atong mga estudyante, labi na sa atong mga ginikanan nga kabos nga walay ikapalit niini. Unya ang kabataan usab samtang magdako sila, ato silang pakit-on sa mga nindot kaayo nga lugar sa atong lalawigan, sa atong lungsod aron ma-motivate sila og maayo, aron ma-develop ang ilang social, emotional ug psychological aspect nga magdako sila nga maayong lungsuranon. Ug usapa para sa mga kabataan, magtukod kita og children's playground
pagkadako sa atong lungsod, pagkadaghan sa atong kabataan, second class municipality, apan wala kita magtukod og pasilidad para sa atong kabataan nga magdako sila nga nindot ang ilang panglantaw kay sila nibati nga gipangga o giamuma sa atong kagamhanan. Mao kana under the Social Services Program. Ug unya mopadong kita sa economic programs nato. Dinhi sa economic programs aduna kitay mga priority or gitawag og strategic priorities. Unsa kini mga igsoon? Una, magtukod kita og tulo ka dagkong income generating projects. Ubos sa income generating projects mga igala, dunay tulo una nga atong ilunsad apan kining tulo ka income generating projects mao kini ang mahimong milking cow o gatasan sa atong lungsod. Mohatag kinig minilyon o ka binilyon pa nga income sa atong lungsod. Una, atong ilunsad ang kamunggay o moringa plantation. No? So ang moringa plantation mga igala, awhagon ang tanang katawhan sa doon sa pagpananom. Ang tanan nga mutanom og kamunggay ato kanang ipasud og kooperatiba. Nganlan nato Kamunggay Planters Cooperative. Aron maka-access kita og financial assistance gikan sa mga funding institutions. Karon, ang tanan nga mutanom og kamunggay atong ipasod sa Social Security System o SSS aron pag edad sa 60, pensyonado na ang tanan. So makahatag kitag disinti nga trabaho og igo nga income. Now, ang moringa plantation dunay duha ka components, ang export products o ang domestic use o domestic products, no? So ang mga exportable nga products sa kamunggay mga higala, dunay -unom ka mga produkto niini. So dili na lang nato na i-discuss tagsa-tagsa, basta kay ang tanan nga produkto sa kamunggay kinaham na karon sa tibok kalibutan mga higala, labi na sa nasod sa Canada, sa Europa, sa Amerika, sa Australia, sa Korea o uban pa nga mga nasod. Sanglit gitawag kining kamunggay o moringa nga superfood. Superfood as in super gayon. Kay ang tanang vitamins ug minerals nga gikinahanglan sa atong panglawas anaa sa kamunggay. Mao gani nga ang tanang mga food supplements karon nagtangag kini og kamunggay. Naa ang kamunggay gyud as main ingredient. So why do that? Nga mukita kita sa mga export products. Ari kita sa domestic use. Naay parte sa kamunggay nga dili mada sa export. Sama sa iyang stock, sa iyang mga dahon nga mga reject na kining maong parte sa kamunggay, mao kini ang galingon nato isagol og feeds. So di ay ang ikaduha nga income generating project nato nga pinakadako mao ang pabrika sa feeds o feed mill, no? So ang main ingredient niya na kamunggay. Magtukod kitag pabrika sa feeds para sa baboy, manok, baka ug uban pa nga mga hayupan. Now, ubos niining maong IGP kon income generating project, daghan kitag mapasud og trabaho. Gatusan o nilibuan. Kay ngano, gawas sa direct employment nga mopadagan sa feed mill, aduna pay mga support services sama nadtong mo-supply og moringa ingredients, molasses, yellow corn staff, fish meal, copra meal, ug uban pa. Mo-employ kini libuan ka mga tao, no? So mohatag pagyud og dakong income. Unya kay naamantay feed meal para sa baboy, manok ug baka. Mao kana ang ikatulo nato nga income generating project. Maghimo kita og pig dispersal. Pig dispersal lang una o manukan. O unsa pa ang gusto ninyo nga hayupan. Pero my preference is pig dispersal. Magbuhi ang LGU og daghang anay. So ang anak, ang mga baktin atong i-disperse ngadto sa atong katawhan. Ang akong target 70 to 80% of the total number of households sa noon mao kini ang recipient sa pig dispersal. Paminawan ninyo ang dynamics of parameters ni.
Ang matag usa atong hatagan una og tagurha ka piglets, duha ka baktin, no? Sa duha ka baktin, why usa ka dako o piso ang mogawas sa inyong bulsa kay ihatag kana sa LGU. Unya kay naaman tay pabrika sa feeds nga mukiter sa feed requirements sa tanan nga recipient sa pig dispersal. Gawas niya na makabaligya kita sa tanan nga mopalit og feeds tibuok lalawigan sa Bohol o tibuok Pilipinas. Ubos sa pig dispersal mga higala nga income generating project. Sigurado nga ang matag recipient sa tagduha-duha lang mukita og dili mo minus sa 78,000 matag tuig. Unya mao kana ang kitaon sa matag tuig, imo kanang i-times 3 sa 3 ka tuig nga usa ka termino sa ngayon. So kwintaha unsa ka dak-a ang economic benefits nga madawat sa matag lungsuranon ubos ni mga programa. Ang naapay lain nga ride-on ini nga programa mga higala, 10% of the net proceeds nato sa exportation o sa income nato sa feed mill o sa income nato sa pagbaligya sa baboy, ang 10% ini ibalik nato sa atong katawhan in the form of dividends. So labing siguro kay dagko man kayong kitaon naton ini, dili mo minus sa tag 10,000 matag lungsuranon mudawat nini dividends o i-release kini matag Disyembre aron malipayon ug mabulukon ang pagsaulog nato sa Pasko. So mao di ay kini ang atong giandam. Naapay daghan nga mga economic policies and projects para sa prosperity sa atong katawhan. Sama pananglit. Ang patakaran nila karon sa kining panagat, no? Atong padaghanon ang isda sa noon aron mo barato ang isda sa noon ug ang atong mga mananagat mabulahan. Ang payaw atong balihon karon ilang gilabay dito sa layo kaayo gawas sa municipal seawater. Pabor lamang kana sa mga dagkong likom mga higala. Ang atong palisi isud ang mga payaw dinhi sa municipal seawater ug ang LGU mo palit og daghang payaw, mo invest pagbutang og daghang payaw. Kay ang payaw kahimanan aron mo daghan ang isda. Ug ang mga gagmay mananagat malipay niini kay daghan naman ang isda sa sud sa municipal seawater. Sa ingon niya na kung daghan ang isda, mo daghan ang isda sa merkado. Kung daghan ang isda sa merkado, mo barato ang isda sa loob. No? So, mao kana. Unya maghimo kita og bagsakan center. Unsa man kining bagsakan center? Ang bagsakan center mao kini ang destinasyon palitanan sa mga barato nga produkto sa agrikultura o fishery. So, ang luon naanay daghang produkto sa agrikultura, mananom kita og daghan kay usa sa akong ilunsad kining home-based job order casual nga ang tanan magtanom og tanon unya sweldohan sila sa lungsod, unya ang kita nila bahinon 40% sa nagtanom, unya 60% ari sa LGU, kuhaon sa LGU. Kay nga naman nga ang LGU mag-promote ni ining mga programa aron ang tanan magkugi og tanom, aron ang tanan masilsil sa alimpatakan nga di ay ang food security program pasimple-simple lang naara sa atong tukaran apan di ay sigurado nga nakikita ang atong mga lungsuranon. Nganong i-promote nato kini kay doon na kita feeding program para sa senior citizens o feeding program para sa atong kabataan. Now, ang sobra niini ari nato ibutang sa bagsakan center. Lain pa nga strategic priority nato sa atong pagpangatungdanan ang Kabilaw nga mao ang prime tourist destination as far as Luzon is concerned. Ibalik nako ang titulo niini, is it prime scuba diving destination dili lamang sa Bohol kundi sa Central Visayas mga higala. Mao kana ang titulo sa Kabilaw nga nawa kanato. Karon unsa may atong himuon? Dili madani ang mga turista o mga investors pag-ana sa Kabilaw. Pero atong himuhan kini og programa. Maghimo kita og Ro-Ro-Port. Gamay ra ang gaston ini. Ro-Ro-Port diha sa Kabilaw. Tugbang diri sa Ro-Ro-Port sa Katagbakan. Ang barge nga magbiyahean karon ngadto sa Argao
atong ipahapit sa kabilaw kung naanay ro-report, no? Unya kini mao'y solusyon nato sa pagbutang og stable na supply sa tubig sa kabilaw, no? Kay magpalit kita og tanker. Iniglarga sa barge, pahapito nato sa kabilaw. Sakay ang tanker. Pag-abot dito sa kabilaw, ipadagan, ibukbo ang tubig dito sa reservoir. So dunay reservoir nga atong himuon dito sa tunga. Mao gihapon, kada adlaw maora na trabaho sa tanker nga giasay nato. So dunay stable nga supply sa tubig ang kabilaw. O kay duna na may rural port, nya naay barge nga gabiyahean kada adlaw, mao kanay sakyan nato sa heavy equipment nga ipada dito sa kabilaw aron mapalapad nato ug mapagwapo ang kalsada sa kabilaw. Sa ingon ni ana ang dugay na kaayo nga dautan kaayo nga kalsada sa kabilaw, maayo kini ug sa ingon ni ana mubalik ang pagkamadanihon sa kabilaw sa natad sa turismo. Ang isla sa kabilaw aw sa Sandingan nasada ato kining ideklara nga special tourism estate, no? Unya maghimo kita blueprint alang sa new growth center sa Luon, pero anda nato ibutang sa katagbakan. Ang growth center mga higala usa kini ka konsepto diin adto ni modalha ang bag-o nga kalambuan. Sayon ra ni sabton, pero lisod sabton ninyo kung wa tay example. Example nini mga higala kanang Dao bus terminal. Drawing ra na. Maghigahimuan ni Danlim og mga plano sa road network, dinhi ang bus terminal, dinhi ang Dao public market. So sa dihang na-realize na mga higala, tan-awan ninyo karon ng Dao. Naa na diha ang ICM, naa na diha ang mga daghang business establishment, ang kalsada karon perting traffic na kaayo kay naa na diha ang bag-ong growth center. Mausab kini ang mahitabo sa katagbakan. Kay wa nila makita ang dakong potensyal sa katagbakan, nakita ko kini ang dako kayo nga potensyal sa katagbakan mga higala. Tungod sa nindot ug talagsaon nga puerto nga naa sa katagbakan. Unsa ilang gihimo karon sa katagbakan port? Ila ka nang gitawag og International Cruise Ship Port. Kapilaman mudunggo ang cruise ship diha sa katagbakan mga higala. May lang nay kausa sa usa ka tuig. Pero kung ako ang mamayor mga higala, akong paningkamutan, paaprubahan nako, himuan akong endorsement nga kining katagbakan i-convert ang iyang functional status from cruise ship port into international transshipment port. Ato kining i-endorso sa Provincial Development Council, ngadto sa Regional Development Council, ngadto sa NIDA, ngadto sa Department of Transportation and Communication. So, kung ma-convert ka na, sama sa Port Irene sa Gonzaga, Cagayan, sama sa Subic, sama sa Naga, sama sa Cagayan de Oro, sama sa Davao, why rason nga ang katagbakan port dili mahimo ni ana kay ngano pinaka-strategic kini. Why lain nga ingon ni ani ka strategic nga posisyon dinhi sa Central Visayas. So mao kana ang paningkamutan nato aron nga mahimong malambuon ug mausab ang panagway diha sa katagbakan. So kung ma-realize kini naanay mga dagkong warehouses nga matuko diha, naanay mga dagkong business establishment nga matuko diha, ug bulahan ang katagbakan, himuon kini nato nga new growth center sa atong lungsod sa Luon. Now, unsa pa ang mga importante nga economic policies nga atong ilunsad? Of course, mga higala, number one priority nako, akong ipaus-us ang sobra kaayo nga mga regulatory fees sama sa stall rentals, occupancy fees, ug uban pa nga mahal kaayo nga buhisan dinhi sa lokal nga kagamhanan. Mao bitaw mingaw ang atong merkado ikumparar sa merkado sa Kalapi, ikumparar sa Tubigon. Ngano man, second class municipality atong lungsod, apan itanbi nimo sa Tubigon nga third class ra, pastilan pagkalayo ra nato. Nganong ingon niya naman? Kaya ngano na-feel sa atong mga gagmay negosyante nga dili business friendly ang atong lungsod sa Luon. Kung ako ang mahimong mayor, ang mga gagmay negosyante sama sa sari-sari store, mga ambulant vendors, mga barbecue stand, nga ang capitalization dili mulapas sa 50,000,
dili na kinahanglan mulukat ka mo business permit adto sa lungsod. Adto lang sa barangay aron mo kita usab ang inyong barangay. So, ingan-ana ang paghatag og kagaan ug ngun-ana ang pagpabuylo sa local economy. Ang atong mga tricycle drivers, mga habal-habal drivers, nasayod kamo gikan sa labing suok nga dapit sa atong lungsod. Sila ang nagserbisyo sa katawhan. Sila ang naghatod kaninyo aron ang inyong mga transaksyon mahimo dire sa asa ninyo gusto nga dunay transaksyon. So sila di ay ang nagpailawom sa local economy. Sila kabahin sa gitawag natong public utility. Unya nganong lisod-lisoron man pinaagi sa ilang prangkisa ug lisensya. Nganong lisod-lisoron man ang mga tricycle driver sa paglukat og mga prangkisa. Dili kana husto mga higala. So usa sa atong economic policies mao ang pagpakunhod sa mahal kaayo nga local taxes. O nganong magsaligmanta sa gagmay negosyante kung naatay income generating projects nga mukita og minilyon o kung moabot na sa iyang maximum production capacity, dili lang milyon ang kitaon sa mga IGPs nato kundi bilyon mga higala ang kitaon ini. Sa ingon ni ana moabot ang panahon nga makahatag kitag libre nga hospitalization. Usa kini sa akong plataporma, magtukod kita og dialysis center. Ang atong rural health center i-upgrade kana nako into primary hospital. Aron ang tanang mga luunanon libre ang hospitalization. Libre as in libre. O kay dako naman ang atong income pinaagi sa IGPs, libre na makahatag kitag libre nga pamuhunan para sa mga micro and small business. Nganong dili man nakikinahanglan man atong moasinso ang atong katawan. Kung mahimo mapapas nato ang dagway sa kapobrehon. Unya ang tanan dunay igong nga income ug ang tanan dunay disente nga trabaho. Unya usa sa akong plataporma mga higala mao nga ang atong mga kaigsunan mahatagan og disente nga pabahay. So ang LGUs through the initiative of the Office of the Mayor makahimo kitag collaborative effort aron makahatag kitag disenteng pabahay. Nganong dili man makahatag ang LGU kung naanay dako nga income gikan sa atong mga income generating projects mo ikaw. So ingon ana ka mahinungdanon ang direksyon asa nato daddaa ang katawhan unsa ang matang sa kahimtang sa lungsod nga atong dadon ang atong lungsod. So tin-aw kaayo ang direksyon nga akong ihatag niining akong pagpanimpad karon sa politika. Mahimo man ako magpribado niini, sama na ining Kamunggay Plantation. Pribado kayo ni, pero ako lang ipaambit kaninyo, dili nako ihinakog ang akong teknolohiya. Akong gusto nga ang tanan mahawas sa kawadon, ang tanan makaapil niini. Naala kaninyo mga igsoon ang paghukom unsang matanga sa ugma ang inyong gustong hingmatan. Gusto ba ninyo nga mao lang gihapon, way kausaban, sama ra kamo nga natug nga namata sa kangitnit, matug sa kangiob, kangitnit ug kangiob lamang ang magbanos-banos sa inyong kinabuhi. Apan kung inyong ablihan ang pultahan sa kabaguhan, musulod ang daghang serbisyo nga tinud-anay. Musulod ang programa sa mga livelihood ug income generating projects ug musulod ang daghang panalangin sa Dios. Sa katapusan, daghan man ang naa na himutang ipanghatag namo ang kasabutan nga among gipirmahan, ipahatag namo kini sa katawhan. Apan sa daklit lamang nining akong presentasyon karon, gusto kong ibilin kaninyo nga ang tinuod nga pag-alagad sa katawhan mausab ang pag-alagad sa Dios. Unang adlaw nga ako mga tungdanan isip amahan sa lungsod, magpakanaog ako og executive order nga magdeklara og usa ka adlaw alang sa tanang mga lunanon din kitang tanan magtapok aron magpasalamat sa Dios. Sa tibok tuig nato, sa tibok natong kinabuhi, gipasubang sa Dios ang adlaw, gihatagan kitag uwan, gihatagan og abot ang atong kadagatan, daghang isda, gihatagan og abot ang atong kaumahan, nagginhawa gihapon taon niya, di lang ta magpasalamat sa Dios. Katungdanan sa usa ka leader ang paggiya sa katawhan nga iyang ipaila sa Dios, ang Dios himayaon ng pasalamatan aron ang Dios mububo sa iyang panalangin, sa iyang katawhan nga nagsimba og mituo kay.
Mao kana ang panglantaw nining inyong ubos nga igsuon lalan paluso mga igala. Hinaupunta sa adlaw sa piniliay, tukbilon ang inyong kasing-kasing ug ang inyong una-una ug ang inyong pilion mao ang kabaguhan. Mao gani sa among singgit o battle cry nining atong panagtigi karon sa politika nga gitawag og bugnong lugaynon. Atong giingon didto og isinggit kini nato sa tanang suok sa loon. Isulong ang dignidad sa masa. Korupsyon sa gobyerno sumpuon ta, kausaban og milagro taliabot na. Kay kining tanan nako nga gisgutan mga igsoon mahitabog day kini sama sa usa ka milagro nga wa ninyo masaksihi kaniadto. Og ato pang ipakapin pahinumdom sa tanan nga magtotoo nga kita mao ang asin ug kahayag sa luon. Giingon sa balaang kasulatan, iasa man ang asin kun mawad-an na sa iyang kaparat. Og kita nga dunay kaalam, dunay kinaadman, sama kita sa kahayag. Ug dili pwede nga magdagkot ka og suga aron lamang taguan. Kundi imo kanang ibutang sa butanganan aron mahayagan ang katawan. Ug mao kining atong gibuhat. Ihatag ko kaninyo ang jutay na kung kinaadman, iyawat na lang mahayagan kamo sa inyong paghuna-huna o pagtimbang-timbang kung angayan ba ako pilion mga igala. So mao kana ang akong panapos nga pagpakigpong kaninyo ining hamubo nga higayon o hinumduman nato ang tanan imbutan sa kapalaran. If it is my destiny to be there, I will get there. Bisan pa kinsay mubabag. And I feel I am the one sent para sa kabaguhan sa loon. I am riding now on the chariot of my destiny. Lalan paluso pagkamayo sa lungsod sa loon. Daghang salamat.